Balingkura na, balingkura. Balingkura, ingna nito balingkura. Kana. Nah, dodong bre. Sana kung sa Espiritu Santo. Apa ko lang pala. Berbalik lah, berbalik.
maluhod kay maglisod o kuan. Sakit ang tuhod. Mas ganang lingkod. Sakit pa to siya tuhod. Ito siya Diyos, tingnan na nagpalipayon sa Kristo. Tingnan na, kung susunod ka, samahan ko sa Espiritu Santo. Samahan sa atin sa Espiritu Santo. Kismo ang tato sa daan. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. ihapon ko yung yata na kung bilang. Nana. Nana? Nanay mo yapas? Ang kalangitan ni palipayon sa Espiritu Santo. Sa ngalan, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Wala mo dito lang. Kalangitan, Murag painter ni. sa ngalan, samahan sa anak. Kay ang tulo amo sunod naman. Unom plus unom 12. Ang kalangitan ni Pagnalang palipayon sa Espiritu Santo. Sa ngalan, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang kalangitan ay palipayon sa Espiritu Santo, sa bautismo nimo. Sa ngalan, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Serbasan ang tayo. Lord,
Okay, mag-amputan. Ang mahapag ko, Ginoo, aron sila makapadayon sa pagkalagad hangtod sa kanang pagbalik. Una po sa kalagino, gamitas ala sa buhat ng Diyos, ang daghan pang may bulos sa may balita. Salamat, ikaripod man namong ganan, salamat sa tutubang sa pag-ampo, initan ang gilauman sa ngalan ni Jesus, Kristo na naman niluwas. Amen. Ang membro sa Iglesia Exxon, Sa Nawit, Bantad. Imo na ako Ginoo. padayon. Imo na ako o Ginoo. Tudloe. Dayon, Mads. Okay ra. Okay ra pasta. Okay ra. Wala nang atrasan to. No regret to surrender. Hello. Maglisod magkabakod. Ibanis mga singer niya sa langit. Hello, maayong Sabado. Ay dong. Forward ha. Liap yun ha. Ay kuan diha. Hello, brother. Padayon ta, padayon. Brad Noel. Brother, padayon. Una atong pinaka-elder. Elders. Pag-alaga. So, maayo na ito sakit. Ayaw na lang ng Jesus. laban. Talaigo ang inyong desisyon. Congratulations, Tay. Praise the Lord. Congratulations. Congrats, Chris.